Pagpahigayon ng medical mission sa Dakbayan sa Lapu-Lapu government, dito gipahigayon sa Kalawisan, gingong gibabagan sa barangay captain sa maong barangay. Apan opisyal ng himakak nini, si Luan Mirondina sa exclusive report. Inay sa covered court sa barangay, dinhi niining bakanting luna nga iya sa usa ka pribadong kompanya gipahimutang ang medical mission ug uban pang mga serbisyo sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa mga taga-Kalawisan. Nagmuntar na lang sila og mga tents aron may kapasilungan. Nadismaya si Mayor Jonard Ahong Chan sa gihulagway niya nga pamulitika sa kapitan sa barangay. Lakip sa gikasagmuyo sa mayor ang gikatahong pag-pull out sa unom ka mga barangay health workers nga miabag unta sa medical mission. Karong buntag ipa-pull out niya kawa ko ni labot aning serbisyo ka. Kaya nga naman, kisa may nakabenepisyo ang lain mang lugar, ang lain mang mga lumulupyo, kundili taga barangay Kalawisan. Mo nay dapat unta niyang hunaw-naon para ilaha ni. Mitambong hinuon sa kalihukan ang tulo ka mga konsehal sa barangay nga naglakip nila ni Konsehal J. Sumalinog, Chair sa Health and Sanitation, Konsehal Jose Ramonida sa Solid Waste Management ug Konsehal Brendon Amuin sa Livelihood Committee. Maya ko na dunggan ganihang buntag mga nanisulti ko ang batsawli mo nag-pull out ko, no? Pero ako naman di ko katubag sa mga rason naman si Kap lang may katubag. Sa telephone interview, gipasabot ni Kapitan Arcelito Pejo nga wala siya na politika apan may miscommunication lang nga nahitabo. Wa na ko kina sila balibari. Ako lang kay nakatando na ko sa tomorrow's activity nya akong tan-aw nga mas paayog yun nga ari sila sa October. And after that, wala na communication and then I was just surprised pag again ako ganiha nga dito na sila dapit sa Jandro nga hawan. Pero I have nothing against that medical mission. Ang Barangay Kalawisan ang ikalima na nga barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga napahigayunan sa mga libreng serbisyo sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Uban ni June Sulon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.